Nagaampo tang tanan, balaan og maluluyo namong amang Dios nga nagigugma kanamo. Niini makasasala ang kalibutan, diin wala kami makaila sa tinuod nga kalipay og paglaom. Gisunod lamang namo ang mga butang nga walay kapuslanan niining kalibutana. Angayan kami sa paghukom o kalaglagan sa imong atubangan. Apan sa wala pa kami makaila kanimo, una minimong gihigugma o gipadala ang imong bugtong nga anak, si Kristo, aron sa pagluwas kanamo. Iyang gipasan ang tunglog paghukom nga angay unta namong madawat o pinagi sa iyang kamatayon sa krus ug sa iyang bililhong dugo, iyang gilimpyuhan ang among mga sala hangtod sa kangturan. Karon, dili kami magatubang sa paghukom og silot, pinagi sa iyang dako ug kahibulongang grasya. Naluwas kami nga walay kinahanglang buhaton tungod niining talagsaong panalangin. Kami kinasingkasing nga nagpasalamat ug naghimaya kanimo, Amahang Dios. Karon kami nga gitubo sa bililhong dugo sa Ginoo, kay nagpasalamat ug nagtigom sa imong atubangan. Aron sa pagpasalamat sa imong dakong gugma ug grasya, nagtuon sa imong pulong o pakigambitay sulod sa balaang panagtigom ug nagalakaw kauban kanimo. Kami nagatuo nga bisan karon ang Ginoo nga nagauban kanamo. Tanawa ang matag usa kanamo ug kupti kami sa imong maluluyong mga kamot. Kini nga kalibutan nagkakaanam nga napuno sa sala ug nahibalunan namo nga ang adlaw sa imong kasuko o paghukom sa kalibutan kay nagkaduol na niining katapusan nga mga adlaw. Kami kay huyang kayo kanunay mapakya sa pagtuman sa imong kabubuton. Nagabuhat kami sumala sa tinguha sa among unod. Ginoo, kupti kami sa imong pulong, grasya ug gahom sa Espiritu Santo, liguna o usba kami aron kami makalakaw ingon nga mga anak sa Dios nga walay gakaulaw. Palihog paghari kanamo og giyahi ang matag aspeto sa among kinabuhi aron kami mabuhi sa nahibilin sa among kinabuhi alang lamang sa imong kabubuton ug himaya. Uban ni ang tanang mga iglesia sa tibuok kalibutan, ilabi na ang mga kaigsuonan nga nagaamping silang pagtuo ug nagasangyaw sa ebanghelyo bisan pa sa lisod nga sitwasyon. Puna sila sa imong pulong, kaalam o gahom sa Espiritu Santo aron niining katapusang adlaw maisugon silang makapamatuod sa ebanghelyo, modala sa nawala nga mga kalag ngadto sa Ginoo alang sa kaluwasan o makatuman sa imong dakong buhat. Ginoo, giatagan mo kami sa pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon o tudluan mo kami sa dalan nga among pagalaktan. Nining gayuna, pakita kanamo ang pulong nga gusto nimong ipakita kanamo. Tabangay kami nga masabtan ang imong kabubuton aron kami mabuhi lamang alang sa imong kahimayaan sa imong balaang katuyuan. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Lucas chapter 12. Lucas chapter 12. Lucas chapter 12, verse 13 hangtod 21. 13 hangtod sa 21. Akong basahon, Lucas chapter 12, verse 13 hangtod sa 21. Ug ang usa sa panon sa katawhan mingon kaniya, magtutudlo, suguang akong isong lalaki nga bahinon niya uban kanako ang kabilin. Apan siya mingon kaniya, tao, kinsa ba ang nagbuhat kanako nga usa ka maghukom kun usa ka magbabahin diya kaninyo? Ug siya mingon kanila, magtan-aw ka ug maglikay kamo sa kahikaw. Kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingob sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Ug siya nagsulti sa usa ka sagbingay kanila nga nagaingon, ang uma sa usa ka taong dato mihatag og daghang abot. Ug siya nagtulotimbang sulod sa iyang kaugalingon nga nagaingon, unsay pagabuhaton ko kay wala ako'y dapit nga katiguman sa akong mga abot. Ug siya miingon, kini ang pagabuhaton ko, pagubon ko ang akong mga dapa ug magtukod ako og labi pang dako ug diha kanila pagatipigan ko ang akong tanang mga abot ug mga bahandi.
O nagaingon ako sa akong talag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig, pamahulay ka, kumaon, uminom o maglipay. Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Karong gabi pagkakuhaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitagana, kang kinsa naman sila. Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyang kaugalingon ug dili bahandianon sa atubangan sa Dios. Hangtod dinhi. Karong adlaw gusto na kong ipaambit kaninyo ang usa ka mensahe nga giuluhan o ang dato nga buang-buang. Niining bersikulo atong makita sa Jesus nga nagbiyahe sa yuta sa Israel. Nakatudlo o nagapaambit sa ebanghelyo. Diri sa Lucas 12:13 ug ang usa sa panon sa katawhan mingon kaniya magtutudlo. Sugo ang akong igsoong lalaki nga bahinon niya uban kanako ang kabilin. Murag dinhi namatay ang ilang amahan nga walay hustong pag apod-apod sa iyang bahandi ngadto sa iyang mga anak. Busa ingon nga resulta, dihay panaglalis taliwala sa mga igsuon bahin sa panulundon. Murag ang magulang igsuon kay hakog kaayo o gusto nga makabaton o mas daghang mga kabtangan. Samtang ang manghod ng igsuon kay gisulayan pod og kuha ang iyang bahin o walay gusto nga magpailog. Ang resulta, naglali sila o gidala ang ilang storya kang Hesus. Nagiingon, magtutudlo, iingon mo sa akong igsuon nga bahinan ako og kabilin. Ang storya sa panaglalis o pag-away sa taliwala sa mga membro sa pamilya tungod sa material nga kabtangan kay murag pareho pod sa karon sama sa unang panahon. Aduna ko'y kaila nga pamilya bisan og buhi pa ang ilang mga ginikanan, ang mga anak kay isog nga naglali sa ilang atubangan. Gisulayan nila nga kuhaon ang mas dako nga parte sa gamay nga kabilin. Nahibulong ko kung unsa bay tinuod nga kahulugan sa kwarta o bahandi. Dagan kaayong mga dagko nga kumpanya. Bisan sa ila, makita nato nga daghan ang mga igsuon nga nag-away tungod sa pagbahin-bahin sa mga kabtangan. Nahimo kini kanila nga panaglalis tungod sa panaglalis ang mga magsuon kay nahimong kaaway o bisan ang mga higala kay nahimong magkaaway sa usag-usa tungod sa kwarta. Si Judas Iscariote, usa sa 12 ka mga tinunan ni Jesus nga misunod kaniya sulod sa 3 ug tunga ka tuig. O gihulagway siya ingon nga tao nga may gugmaon sa kwarta. Sa katapusan, giluiban niya ang iyang Ginoo. Ang Ginoo baylo sa 3 ka pirasong plata. Niadtong naumana og lihok sa iyang kasing-kasing si Satanas ug gibiyaan na siya. Nahigmata si Judas ug ginahuna niya unsay akong gibuhat, nakonsensya siya og maayo. Iyang giuli ang 3 ka pirasong plata. Nga nagaingon, nakasala ako sa pagtugyan ko sa dugo nga walay sala. Apan sila nagingon, unsa may amo? Ikaw ang mahibalo. Tungod kay dili nila dawaton ang kwarta ni Judas. O sa gisalibay niya ang mga salapi o gilabihan nagisakit sa iyang konsensya. O mipahawa siya o milakaw o nagbitay sa iyang kaugalingon. Wala gibaligya ni Judas sa Jesus. Dili pwede nga ibaligya sa Jesus sa bisan kinsang tao sama ni Judas. Kung dili, gibaligya ni Judas ang iyang kaugalingon nga kalag para sa 3 ka pirasong plata. Giingon ni Jesus sa Mateo 26:24, ang anak sa tao moadto ingon sa nasulat, natungod kaniya.
Namatay ang Ginoo sumala sa nasulat. Nabuhi pag-usab sumala sa nasulat. Ug mibalik sa Dios Amahan sama sa nasulat sa kasulatan. Pero iya pud nga gingon, apan alaot katong tawo nga pinaagi kaniya, igatugyan ang anak sa tawo. Maayo pa kaniya kung wala siya matawo. Kung wala siya matawo, dili na unta siya may adto sa impierno. Si Judas lang ba ang sama ani? Siyempre, dili. O dili, daghan. Bisan sa karon. Nahingangha ang mga tao sa kalibutanon nga pangibog. Kanunay naguna-una kung unsaon makakuha og mas daghang kwarta. Kung dili magmalampuso ng ilang kaugalingong paagi, mangita sila og bisan unsang pamaagi nga gikinahanglang pagpanlimbong o pagpangilad para mahimo lang dato sa kalibutan. Nagtuo ko nga daghang mga tao ang ingon ani maguna-una. Sa katapusan gibaligya nila ang ilang mga kalag para sa kwarta. Giingon Jesus, apan siya maingon kaniya, "Tao, kinsa ba ang nagbuhat kanako nga usa ka maghukom kun unsa ka magbabahin? Usa ka magbabahin diha kaninyo? Kung atong hunaon ng paspas, pwede nato nga mahuna nga tungod ato nga panaglalis may tungod sa kabilin kay padayon nga mahitabo. Ang Ginoo kay pwede nga masolusyonan kini nga patas pinagi sa pag-ingon, pilang kabilin. Ang mas magulang nga igsuon kay makakuha og mas dako. Ang mas batang igsuon kay kinahanglan makakuha og gamay. Kung iyang gibuhat sa mani, pwede kining mahimong pananglitan sa pagsulbad sa mga panaglalis sa mga kabtangan. Pero dili ingon ato ang gustong buhaton sa Ginoo. Kini nga bersikulo ang nag-ingon nga wala moanhi ang Ginoo para bahinon ang kabtangan. Sigurado nga wala siya moanhi para tagaan og kalipay ang paghahakog sa tao. Para kuhaan ang mga dato o ipanghatag kini nga tupong sa mga kabos, para isulong ang sosyalismo, para ipatindog ang kahusay sa pang-ekonomiya o solusyonan ang mga pisikal nga problema. Wala po siya muanhi para atubangon ang mga storya sa mga kabos o didaog-daog. Tungod kay dili lamang kining duha ka tawo, kundi ang tanan nga mga tawo nga naa didto. Kay dunay kahakog sa ilang kasing-kasing. Siya mingon kanila, magtan-aw og maglikay kamo sa kahikaw. Kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingog sa pagdadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Adunay kahakog sa kada kasing-kasing sa tawo. Magtan-aw og maglikay kamo sa kahikaw. Mingon siya, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo, ang tumong sa kinabuhi ani nga kalibutan kay wala matingog sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Kung lantaw ninyo ang mga tawo nining kalibutan, bisan karon, murag ang tumong nila kay ang makakita og kwarta, mabuhi og maayo og mukaon og maayo sa pisikal nga aspeto. Wala dila hunaw naa ang may tungod sa tinuod nga mga apresasyon, paglaom o tumong sa kinabuhi. Nakafocus lang sila kung unsaon nga mabuhi o maayo o mukaon o maayo sa karon. Dili lang ang may tungod sa pagkaon. Kung dili, apil ang bisan og naana kay gusto pa nga makakita og mas daghan. O kana nga paghakog kay dili kini mahuman hangtod nga mamatay sila. Gingon ako usahay sa usa ka babae nga adunay gamay nga tindahan. Manang kinahanglan kang mutuo kang Hesus o maluwas. Kinahanglan nimong hunaw-naon ang mahitungod sa imong kalag. Sa dihang ipaambit nako nga sama ato ang ebanghelyo, nitubag siya. Ay, medyo busy kaayo ko sa akong panginabuhi para hunaw-naon ang para sa akong kalag sa langit o sa impierno. Giabangan ako kini nga tindahan, nagbayad ko og binulan nga abang para mapadagan ang akong negosyo, nga akong pangandoy kay makita og daghang kwarta, makaangkon og kaugalingong tindahan o makaangkon og kaugalingon nga building. Ingon ana iyang gisulti.
Adunay kaugalingon po nga tinguha ang mga kabus nga tao. Gusto nila nga masinso ang kinabuhi. Ang ingon ana nga tao, kung makaangko na sila o usa ka building, gusto na po nila og duha pa. Sunod, napulo. O kana nga kagustuhan kay dili mahuman. Ingon ni Jesus sa verse 15, magtanaw o maglikay kamo sa kahikaw. Kay ang kinabuhi sa usa ka tawo, ang tumong sa kinabuhi sa tawo, wala matingob sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Mga sa verse 16, og siya nagsulti og usa ka sambingay kanila. Mahitungod sa dato nga tawo. Niadtong panahon ni Jesus, ang bahandi kay dili mahitungod sa pagpadagan og mga dagkong negosyo sa makaron. Kundi mahitungod kini sa pag-uma o pag-atiman og mga karnero o baka. Giingon niya, ang uma sa usa ka taong dato mohatag og daghang abot, sobra kadaghan sa iyang abot. Verse 17, og siya nagtulotimbang sulod sa iyang kaugalingon nga nagaingon, unsay pagabuhaton ko kay wala ako'y dapit nga katiguman sa akong mga abot. Ug siya maingon, pagagubon ko ang akong mga dapa ug magtukod ako og labi pang dako. Ug diha kanila pagatipigan ko ang akong tanang mga abot ug mga bahandi. Pero wala pa kini mahuman didto. Nagpadayon pa siya. Verse 19, ug magaingon ako sa akong kalag. Kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom o maglipay. Nasayop kini nga tao. Kabalo siya nga naa siya'y kalag. Iyang giingon, kalag. Aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom o maglipay. Ang kalag ba kay mukaon, muinom o mabuhi nga sama ato? Murag wala man siya masayod mahitungod sa kalag. Verse 20, apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Sa Salmo o Psalms 14:1, ang buang di asing kasing-kasing mingon, walay Dios. Wala masayod ang buang-buang sa tubong sa kinabuhi kung unsa ang mga apresasyon o kung unsa ang paglaom. O nabuhi lang siya para sa pisikal nga lawas. Giingon sa Salmo o Psalms 49:20, ang tao nga naas kadungganan o dili makasabot, mahasama sa mga mananap nga mga hanaw. Tungod kay ang mga tao adunay mga kalag nga gilalang sa dagway sa Dios, makakaplag lamang sila og kalipay kung ang ilang mga kalag matagbaw sa Dios ug ilang gihuptan ang paglaom sa kinabuhing dayon ug langit nga gihatag sa Dios. Apan kini nga tawo nibal-an niya nga siya adunay kalag. Ingon niya, kalag, aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Pamahulay ka, kumaon, uminom ug maglipay. Unsa ka buang nga tawo? Apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka. Karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi. Gikuha sa Dios ang iyang kalag. Giingon sa Ecclesiastes 12:7, ug ang abog mobalik nganhi sa yuta ingon sa kaniadto, ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag nini. Tungod kay ang lawas nga hinimo sa abog mabuhi sa pagkaon gikan sa yuta. O kung kini mamatay, kini mobalik sa abog sa yuta. Apan ang kalag nga gibuhat sa dagway sa Dios, gisultihan. Hinumdumi usab kaniadto ug ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag nini. Ang tumong mao ang pagpangita sa Dios o ang pag-establisar o gusto nga relasyon uban sa Dios sa wala pang kamatayon. Nag-ingon sa Ecclesiastes 3:21, kinsabay nasayod sa espiritu sa tao kung kana mosaka ba sa itaas o ang espiritu sa mananap kung kana manaog ba padulong sa yuta. Ang espiritu sa tao isip usa ka espiritu mukayab ngadto sa Dios sa dihang ang lawas mamatay. Nag-ingon sa Job 19:26, ug sa tapos ang akong panit kining lawas ug gayod malaglag. Nagpasabot nga ang lawas mobalik sa abog human sa kamatayon. Kung lawas mamatay, ang kalag dili na magpabili niini. Busa
kini mobiya sa lawas o kinahanglan mo atubang sa Dios bisan kadtong nag-ingon nga walay Dios moatubang kaniya. Ang labing importante nga butang nga angay buhaton sa usa ka tawo dinhi sa kalibutan mao ang pagkaila sa Dios. Pagbaton og gusto nga relasyon uban kaniya og ingon sa gipahayag sa Amos 4:12 pangandam sa pag-atubang sa imong Dios. Ang pag-andam sa pagsugat sa Dios mao ang labing importante nga buluhaton sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Apan kining buang-buang adunahan nga tawo wala gayon maghunahuna mahitungod sa Dios o unsa ang kalag. Ug maingon, kumaon, uminom, ug maglipay. Ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi. Tungod kay gihatag sa Dios ang kalag, kuhaon usab niya kini. Giingon sa Proverbs 27:1, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon mahitungod sa kaugmaon. Bisan pa, ang mga tawo nagunahuna lamang sa pagkinabuhi nga maayo sa umaabot. Apan, kay ikaw wala mahibalo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Sa Santiago o James chapter 4, ang mga tawo naghimo mga plano alang sa usa ka tuig o alang sa umaabot. Apan kini giingon sa James 4:14, unsa bang inyong kinabuhi? Sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka nalisngaw nga sa makadyot magapadayag sa ulahi mahanaw lamang. Ang atong pisikal nga kinabuhi sama sa usa ka alisngaw nga mutungha og dayon mahanaw. Bisan pa niini nga kahuyang, ang mga tao nagpadayon sa pagplano nga daw mabuhi sila sulod sa gatusan o libuan ka mga tuig nga nagkupot sa paglaom nga wala destinasyon. Dili gyud nato may bal-an kung unsa ang mahitabo sa usa ka adlaw. Kung ang imong kalag kuhaon karong gabi una, bisan unsa ang imong giandam, bisan kini kahibalo, tungog, gahom o dako nga bahandi, kinsa man kini moadto, dili kini imo. Nabasa nako sa Mantalaan o newspaper nga sa wala pa mamamatay si Lee Kun-hee, chairman sa Samsung Group, siya maingon. Inig kamatay nako, wala ko mahibalo kung kinsay makakuha sa akong nindot nga balay. Kinsay magkupot sa mga yawi sa akong nindot nga mga sakyanan o unsay mahitabo kanila. Sakto gyud. Bisan unsa pa kakatahom ang mga butang nga anaa katanimo, dili nimo kini matipigan hangtod sa hangtod, mahuman ra ang tanan. Karong gabi una, pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi, ug ang mga butang nga imong gitagana, kang kinsa naman sila. Si Jesus miingon, kinsa sila? Og nagpadayon siya. Verse 21, mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang sa iyang kaugalingon. Busa, kinahanglan nga mangandam siya sa pagsugat sa Dios, ug dili bahandi anon sa atubangan sa Dios. Ang ingon nga tawo kay buang-buang. Mao nga daghang mga tawo nga adunahan na, kadtong hapit na madato, kadtong nagdamgong nga mahimong adunahan, ang tanan na ningkamot nga mahimong adunahan, apan sa mga mata sa Dios, dili ba sila mga buang-buang? Busa karon atong hisgutan na mahitungod sa buang-buang nga taong dato. Tungod kay pwede pud ko nga mahimong usa ka buang nga dato usab. Verse 15, Lucas 12:15, magtan-aw ug maglikay kamo sa kahikaw. Kabus man o adunahan, ang taong hakog dili gayud magmalipayon ug adunay kalisod hangtod sa katapusan. Adunay panagsumpaki sulod sa atong kaugalingon, panagsumpaki sulod sa atong pamilya ug grabing panagsumpaki sa daghang tawo sa atong palibot. Busa sa James 1:15, ug ang sala sa magmamagulang na, unsa ang kipanganak nini? Kabalo ka? Mag-aanak sa kamatayon. Usa diha nga ang tinguha gipanamkon, ang tinguha motubo ug motubo. Ug ikaw makasala. Gibinuangan nimo ang imong konsensya. James 1:15, ug ang sala sa mga magulang na mag-aanak sa kamatayon. Sa katapusan, kini mao ang kamatayon, dili lamang ang kamatayon sa unod, kundi usab ang ikaduhang kamatayon nga labaw pa sa pisikal nga kamatayon, ang linaw nga kalayo. So diyang atong tan-awon sa unang Timoteo 6:7, kay wala kitay gidalangan ni sa kalibutan. Ug mahayag nga wala usab kitay pagadad-on ngadto sa gawas. Miani ta nga walay dala, mubiya ka nga walay dala. Ingon sa panultiyon, miani ka nga walay bisan unsa, mubiya ka nga walay bisan unsa.
Miani ka nga walay dala, mubiya ka nga walay dala. Busa ayaw gaikog sa wala. Unang Timoteo 6 verse 8. Busa kung aduna kitay makaon o ikasapot, niini magkatagbaw kita. Kung ikaw adunay pagkaon og bisti, kinahanglan na kontento kaniana. Kanunay na kong ginesgutan si Steve Jobs sa akong mga seminar sa Biblia. Siya usa ka malampuson nga tawo. Siya naghimo sa Apple smartphone. Apan, gisintinsahan siya sa kamatayon tungod sa pancreatic cancer. Busa human sa iyang operasyon, namulong siya sa graduasyon sa Stanford University. May gisulti siya nga mahinungdanon tungod kay nasayod siya nga ang kamatayon nagsingabot na kaniya. Kung imong hununaon ang kamatuoran nga kitang tanan mamatay, kini makatabang kanimo sa paghimo og mga desisyon mahitungod sa importante nga mga butang. Nadato ako o nagpadayon ako sa pagtrabaho pag-ayo aron makakwarta. Karon may bahalan ako nga ako usa ka buang. Kinabuhi ako sama sa usa ka buang-buang. Kung atong tan-awon nato, kung tan-awon nato sa Google, atong makita ang eksaktong mga pulong nga gisulti ni Steve Jobs. Mao nga iyang giingon nga nasabtan niya ang usa ka butang nga mas importante kaysa mo kita og kwarta. Usa ka butang nga nasabtan niya sa wala pa siya mamatay. Nay usa ka butang nga mas importante kaysa mo kita og kwarta. Unsa ni siya? Wala niya giingon kung unsa ka to. Pero nasabtan niya nga mas importante kini kaysa mo kita og kwarta. Kinahanglan natong sulbaron kini nga problema. Kini kay ang problemang spiritual. Gingon sa Ecclesiastes 5:15, ingon sa iyang paggula gikan sa taguangkan siyang inahan, ubo siya nga mopauli pag-usab ingon sa iyang paggula. Walay madala bisan unsa sa iyang kabudlay nga madala unta niya diha sa iyang kamot. Walay bili kini. Tinuod nga niya kita sa kalibutan nga hubo. Pinasulti kini sa mga tigulang. Sa una, kung adunay ipanganak, dad-an nila kini og pagkaon. Karon dili na. Kinsa nagdala og bisan unsang butang? Sa atong nasod, adunay mga tawo nga nagsugod gikan sa wala og nahimo mga presidente sa dagkong kumpanya. Apan wala sila mabuhi og dugay. O mihawa sila nga adunay walay sulod sa kasing-kasing. Sama ang katapusang mga pulong sa mga dato sa Amerika kung mag-abot na ang ilang kamatayon. Walay bisan unsa. Walay bisan unsa. Sa dihang sila buhi pa, nagkinabuhi sila nga walay pagsabot sa bili o paagi aron makakita lang og kwarta. Apan kung maabot na ang kamatayon, ilang gipangutana. Unsa kini? Kay walay bisan unsa nga naa didto. Ug karon, ang anak ni David nga si Solomon nga naghari sa daghang yuta nga gikuhaan sa iyang amahan nga si David, nahimong hari sa Israel. Si Solomon usa ka tawo nga nakatagamtam sa tanang bahandi ug dungog nga wala kini tingwaa. Gisulat niya ang Proverbio ug ang Ecclesiastes ug ang awit sa mga awit, ang tulo ka mga libro sa Biblia nga kini tinuod nga naa sa ilalom sa Espiritu Santo. Pusa sa Ecclesiastes chapter 1 verse 1, ang anak nga lalaki ni David hari sa Jerusalem. Wala giingon nga Solomon, kundi ang mga pulong sa magwawali. Magwawali. Ipanghatag sa Dios ang tanang bahandi o kahimayaan. Yatag niya sa usa ka tawo ang tanang gusto sa tawo sa kalibutan. Nagpuyo siya sa usa ka palasyo nga gihimo sa bulawan, plata ug mahalon nga mga bato. Ang mga hari sa kaniadto nagpadayon sa pagduol kang Solomon, dala ang ilang mga bulawan ug plata ug mga bahandi aron makita ang kaalam
o kahimayaan nga gihatag sa iya sa Dios. Ang mga kubertos ni Solomon gihimo tanan sa bulawan, aduna siya daghang bulawan nga dili niya magamit. Aduna usab siya mga bulawan nga taming. Siyempre, gigamit niya kini isip dekorasyon o gipuno ang palasyo. Aduna siya gamhanan nga mga sundalo o daghang mga asawa o mga asawang ulipon. Sa bisan unsang higayon, iyang gipahayag nga ginabuhat niya ang tanan nga iyang gusto ug nakit-an sa iyang mga mata. Walay bisan kinsa nga sama ni Solomon sa kalibutan. Kinsa ang nakahimo sa tanan nga mga butang nga gusto sa ilang kasing-kasing ug nakit-an sa ilang mga mata? Apan kung tan-aw nimo, tan-aw nato sa Ecclesiastes 1:2, kakawangan sa mga kakawangan, nagaingon ang magwawali, kakawangan sa mga kakawangan, ang tanan kakawangan man. Ipagamit ang pulong nga walay pulos sa 5 kahigayon sa usa ka bersikulo sa Biblia. Gikan sa chapter 1 hangtod sa 12, ang pulong nga walay pulos gigamit halos 37 kahigayon sa Ecclesiastes. Sa English, kini mao ang nothing. Walay kapuslanan. Usa kung atong tan-awon ang awit 39 o Salmo 39, kung atong tan-awon ang verse 4 ug hangtod sa 7 sa awit 39, sa dihang gisakop ni Haring David ang mga langyaw sa palibot niya o nakatukod ug usa king harian kay bulungan kini. Pagkahuman sa pagkuha ni Napoleon sa ilang mga yuta, may patas-on niyang giingon, wala sa akong diksyonaryo ang pulong imposible. Apan sa diyang gipalaya siya sa isla sa St. Helena, human sa kapildihan niya sa Battle of Waterloo, nag-ingon siya, napalpak ako, naguba ako. Apan nag-ingon usab siya usa ka bantog nga panultihon, Jesus nga taga Nazaret, nagmadaugon ka. Na siya giingon nga espesyal. Daghang mga tao ang naghatag kanako og pagkamatinud-anon. Apan silang tanan gibiyaan ako. Apan si Jesus nga taga Nazaret, si Jesus nga namatay sa krus, ikaw ang nagmalampuson. Pila ka mga tao ang nahigugma kang Jesus ug nagsunod kaniya ug naghatag sa ilang kinabuhi alang kaniya. Ikaw ang tinuod nga nagmalampuson. Giingon ni David sa Psalms 39:4, Jehovah, pahibaluwa ako sa akong katapusan ug sa sukod sa akong mga adlaw, pahibaluwa ako sa akong kahuyang. Gisulti niya kato nga mga butang bisan pa sa iyang pinakahalangdon nga hari. Ang akong katapusan, ang katapusang adlaw sa iyang lawas. Sa akong katapusan ug sa sukod sa akong mga adlaw. Pahibaluwa ako sa akong kahuyang. Ani akaron imong gipahamubo nga ako mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong makamot, ug ang tibuok kung nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan. Sa pagkamatuod ang tasatag sa katawo diha sa iyang labing maayong kahimtang maingon lamang sa katawan timos. Akong kinabuhi parehara sa pipila ka pulgada sa pananaw sa Dios. Kung mabutang ka og lamigas imong palad, dali ra kining mahulog. Kung tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong tubangan. Sa pagkamatuod, ang tatatag sa katawo diya sa iyang labing maayong kahimtang maingon lamang sa kakawangan nga timos. Karon na malampuson na ako, naanan nako ang tanan. Bisan pa man akong isulti nga ligpo na ako, ang tanan walay kapuslanan. Sa pagkamatuod, ang tasatag sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang talanawon. Nasayran kini ni David. Abala ang tanan sa mga butang nga walay pulos, nagatigom og bahandi. Bahandi, daghan pa gayud og daghan pa. Sa Salmo 39 verse 6, sa pagkamatuod, ang tasatag sa katawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talanawon. Sa pagkamatuod, ang ilang kasabay, kawang lamang. Siya nagaingon og mga bahandi, nagatigom og mga bahandi ug wala mahibaluan kung kinsa ang mahiaguman kanila. Ug karon, Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko? Ang akong paglaom ana kanimo, tinuod gyud kini. Kini mao ang halangdong Haring David. Busa ang kalibutan walay kapuslanan, ang tanan walay kapuslanan. Ang akong paglaom ana lamang sa Ginoo. Mao nga gihigugma gyud sa Dios si David. Karon kinahanglan nato nga masabtan kini nga kamatuoran. Pablihan nato kadto sa Ecclesiastes. Kay permi na lang ako ang nagabasa sa Biblia, tanaw nato karon sa Ecclesiastes chapter 9 verse 3. Tunidunganan sa pagbasa. Dautan kini sa tanan nga nabuhat ilalom sa adlaw, nga usa lamang ang mahanabo sa tanan, oo, usab. Ang kasing-kasing sa mga anak nga lalaki sa mga tawo na puno sa kadautan. Ug kabuang mao ang anaa sa ilang kasing-kasing
sa mga buhi pa sila, tapos niini sila mangadto sa mga nangamatay. Puno sa kadautan ang kasing-kasing sa mga tao. Dili balautan ang paghako. Wala man kita'y gidalang bisan unsa sa pag-abot nato inis kalibutan, kinahanglan andam ta kanunay sa pagbiya. Apan nagpuyo kita nga murag mabuhi ta hangtod sa kahangturan. Dili ba kini mao ang pabuang nga naa silang kasing-kasing samtang sila nabuhi? Tinuod kini. Adunay mga tawo nga naisubraan o gibati sa romantikong relasyon. Adunay mga tawo nga nawala sila mga una-una. Adunay mga artista nga nabuang tungod sa babae. Apan ang ingon nga kabuang walay kapustanan. Ang mga lalaki usab nawala sa hustong panguna-una. Ang uban nabuta tungod sa ilang mga tinguha sa kasikat ug nawala silang kaugalingon. Wala na sila sa hustong panguna-una, nabuang na sila. Bisan ang mga negosyante. Kung kontento lang unta sila sa tinuuray nga pagpanginabuhi, apan dili man sila mohunong. Gamiton bisan unsa nga paagi tungod sa tinguha sa kalibutan. Nagpuyo sila nga adunay kabuang sa ilang kasing-kasing ug sa ulahi. Muadto sa kamatayon. Mao nga karon kung atong tan-awon sa verse 4, Ecclesiastes 9 verse 4, kay alang kaniya nga nauban sa tanan nga mga buhi aduna pay paglaom. Kay ang buhi nga ero labi pang maayo sa leyon nga patay. Kining bersikulo tinuod nga makapamalandong. Kung sa may pulos sa leyon, kung kini patay na kini, bisan pang buhi nga ero, mas maayong ikumpara kaysa sa usa ka patay nga leyon. Sakto ba? Busa ayaw ninyo kaibog sa mga adunahan. Bisan pa sa ilang pagkasinsero o gahom sama sa leyon, kung kalit lang sila mamatay, tanan walay pulos. Apan siya nga buhi o kauban sa tanang buhi adunay paglaom. Kung ikaw luwas, mailhan ka sa mga buhi o sa mga patay. Ang kahulugan sa kaluwasan mo ang pagka-espiritual nga buhi. Kung ikaw na tao pag-usab, kauban ka na sa mga taong adunay kinabuhing walay katapusan. Sa Proverbio 23 verse 4 to 5, ayaw pag-ago sa pagpakadato. Hunong gikan sa imong kaugalingong kaalam, ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw ni anang dili mao? Kaysa pagkatinuod ang mga bahandi magahimo og mga pako sa iyang kaugalingon sama sa usa ka agila nga nagpanlupad paingon ngadto sa langit. Ayaw paghago sa pagpakadato, pagka manggialamon o pagpugong sa imong kaugalingon, bisan pa man nga ang tao adunay pagkahakog, kinahanglan makat-on siya nga magpugong sa kaugalingon sama sa paningkamot ug pagpangabudlay. Kung ang usa ka tawo mo dato pinagi sa kaugalingon talento, paningkamot o sakripisyo, ang mga Kristohanon adunay katuyuan sa paggamit sa bahandi, dili ba? Pwede nilang gamiton ang ilang bahandi aron makatabang sa kaluwasan sa mga kalag gikan sa impierno o motabang sa mga kabus nga kaigsuonan diha kang Kristo. Nindot yun nga gamiton kini para sa tinud-anay o makapahimulos nga katuyuan, sakto ba? Dili ko pasabot nga dili na ta manginabuhi o mangitag kwarta, kung dili mangitag kwarta nga matarong o matinud-anon. Daghan ang mahimo pinaagi sa tinuuray o kugihan nga pagpanginabuhi. Sa Efeso 4:28, ato ang lantaon. Ato nang balikan ang Proverbio 23 verse 4 to 5. Ayaw paghagaw sa imong kaugalingon sa pagpakadato. Hunong gikan sa imong kaugalingong kaalam. Ibutang mo ba ang imong mga mata ibabaw ni anang dili mao? Kay sa pagkatinuod, ang bahandi magahimo og mapako sa ilang kaugalingon sama sa usa ka agila nga nagalupad paingon ngadto sa langit. Ayaw paghagaw sa pagpakadato. Pagka magialamon og pagpugong sa imong kaugalingon. Bisan pa man nga ang tao adunay pagkahakog, kinahanglan makat-on siya sa nga makapugong sa kaugalingon sama sa pagpaningkamot ug pagpangabudlay. Kung ang usa ka tawo mudato pinaagi sa iyang kaugalingong talento, paningkamot ug sakripisyo, ang mga Kristohanon adunay katuyuan sa paggamit sa bahandi. Dili ba? Sakto ba? Pwede nilang gamiton ang ilang bahandi aron makatabang sa kaluwasan sa mga kalag gikan sa impierno o motabang sa mga kabus nga kaigsuonan diha kang Kristo.
nindot yun nga gamiton kini para sa tinudanay o makapahimulos sa katuyuan. Sakto ba? Kinahanglan nato nga mangitag kwarta. Mangitag kwarta nga matarong og matinud-anon. Sa Efeso chapter 4 sa verse 28. Ang kawatan ayaw na pagpakawata, kundili hinunua, magsingkamot siya nga magbuhat uban siya magkamot sa butang nga maayo aron maikahatag siya niadtong may kinahanglan. Sakto ba? Kung ang usa ka tawo makahimo sa pagbuhat gamit ang iyang kamot aron makatabang sa mga kabus, kini tinuod nga mapuslanon apan nagasulti ang Biblia pagka magialamon og pagpugong sa kaugalingon. Kinahanglan nato nga pugngan ang atong kaugalingon ug dili magsigi og plano kung unsaon pagkabot og daghang kwarta. Kay kung ibutang nimo didto ang imong pananaw, kini mawala ra. Ang atong pananaw kinahanglan ibalik sa Dios ug magmaya kita sa kinabuhing walay katapusan o sa paglaom may gihatag kanato. Kinahanglan kontento kita o magmalipayon uban sa atong kinabuhi nga kauban ang Dios. Yang bahandi kalit lang nga makabot o mga pako ug mulupad nga sama sa agila paingon sa langit. Sa ubang adunahan, may mo nga kalit lang mawala ang tanan ug kung mamatay sila, ang tanan usab mawagtang. Adunay uban nga nagaingon, mao bitaw nga kinahanglan nato kini nga kapuson aron dili molupad pinaagi sa pagpuhunan sa real estate apan bisan pa og imong kapuson kini makapangita gihapon kini og paagi nga makalupad palayo bisan pa moadto kini dinhi o didto wala gihapoy kapuslanan busa ayaw kita pagpakabuang sa tubangan sa Dios. Kinahanglan nato masabtan kung unsa gayud ang tinuod nga kaalam apan kung inyong tan-awon sa ikaduhang Timoteo 3:1 and 2 apan may baluan mo kini nga sa katapos sa mga adlaw moabot ang mga tao moabot ang mga tao nga magmahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi. Tungod kay gihigugma nila ang ilang kaugalingon, gihigugma usab nila ang kwarta. Nagtuo sila nga kung makakwarta sila og daghan, makahatag kini og kalipay kanila. Nagtuo sila nga ang ilang kwarta mao'y magprotektar kanila o maghatag og kasiguruhan sa ilang kaugmaon. Mura kini medyo tinuod apan medyo sayop usab. Dili kini hingpit nga tinuod. Ayaw natong ibutang ang atong paglaom sa kalibutan. Ang tanang butang dinhi walay kapuslanan. Maong giingon, may gugmaon sa ilang kaugalingon, may gugmaon sa kwarta. Dili motuman sa ginikanan, ginasupak sa mga tao, bisan pa ang ilang mga ginikanan tungod sa kwarta. Sa verse 3, walay gugma nga kinaiya, dili malukmay. Ang mga tao nahimong malupigon ug agresibo, laing klase. May gugmaon sa kalipay imbis nga may gugmaon sa Dios. Mas giilan nila ang bahandi sa kalibutan kaysa sa Dios. Kay nagtuo sila nga kini magahatag kanila og kalipay og kalipay. Gihigugman nila ang kalipay nga temporaryo kaysa sa Dios. Mao nga sa Colosas chapter 3 sa verse 5. Unsa gingon ani? May tungod sa pagkahakog, wala ba mo kabalo? Ug ang pagkahikaw nga mao ang pagsimba sa mga Dios-Dios. Kung adunay pagkahakog sa kasing-kasing, sama kini sa pagsimba sa Dios-Dios. Ang pagkahakog mao ang pagsimba sa Dios-Dios. Busa ang tao, kabos, ang tao hakog, mas nahigugma siya sa bahandi kaysa sa Dios. Ug siyempre, ang gugma sa Dios, wala sa maong tao. Adunay mga tao sa daan o sa bagong tugon nga gilaglag tungod kay sila hakog sa bahandi. Ang representasyon niini makita sa Joshua chapter 7 verse 20. O Josue 7:20. Niadtong migawas sa Ehipto ang mga Israelita ug misulod sa yuta sa Kanaan, ilang gisakop ang lungsod sa Jericho. Gisugo sa Dios ang tanan nga inagaw gikan sa Jericho kay ihatag para kaniya
o kinahanglan ihalad kaniya. Apan si Akan nakakita og usa ka matahom nga kupo gikan sa Shinar nga iyang ganahan kaayo. Uban sa pipila ka plata ug bulawan, gikuha niya kini o gilubong sa yuta. Bisan pa nga ang mga Israelita midaog sa gubat sa Jericho, sa dihang sila miadto aron sa pag-ilog sa gamay nga syudad sa Ai. Unsay nahitabo? Sila napildi sa mga tao niini. Katloan o 6 ka tawo ang nangamatay sa gubat. Tungod niini nga kapildihan sa mga kamot sa mga langyaw, ang mga Israelinho nahadlok nga ang ubang mga nasod mubangon og mulaglag kanila. Sila mituaw ngadto sa Dios o misinggit ngadto sa Dios nga nangutana, Ginoo, unsa ang nahitabo? Samtang sila naghilak ug nagampo, ang Dios mitubag og miingon, usa ka ninyo ang nangawat sa alang kanako. Ang kadaugan sa Jericho pinaagi sa gahom sa Dios. Busa ang tanang mga inagaw iyaha. Apan adunay usa ka tawo nga nagkuha sa para sa Ginoo. Nagpakaron ingnon si Akan nga daw wala siya nahimo nga dautan. Apan ang mga butang nga gipahinungod sa Dios sa pagkatinuod ilalom sa usa ka tunglo. Josue 7:12, dili na ako magauban kaninyo gawas kung isalikway ninyo kanang linaglag nga mga butang gikan sa tilawala ninyo. Kini usa ka seryoso nga kahimtang. Busa si Josue miingon, kinsa ang nagbuhat niini? Apan walay bisan usa nga misulti. Nagpabilin silang hilom. Busa wala na sila laing mahimo gawas sa pagripa o sa ulahi nahibaluan nila ang gibuhat ni Akan. Nangutana si Josue kaniya, unsa may imong gibuhat? Unya si Akan, ngadto lang mitugan. Josue 7:21, sa pagkakita nako sakit sa mga inagaw sa usa ka maayong kapa nga buhat sa Babylonia ug 2 ka gatos ka siklo nga salapi ug usa ka sisip bulawan nga kalim-an ka siklo ang gibugaton, unya ang gikaibgan sila og akong gikuha. Ug ganiya karon kana atoa sa taliwala sa mga balong-balong linubong sa yuta ug ang salapi sa ilalom ni ana. Busa nagadto sila og gitan-aw og ingon siyang giingon ug ang makinawat nga butang gitaguan kayo didto. Busa sa Josue 7:25 si Josue mingon, nganong imo kaming gisamok, si Jehova magasamok kanimo karong adlaw. Busa gikuha nila si Akan, laki pang iyang asawa, mga anak, mga mananap, mga karnero ug mga tanan nga naa niya. Bisad ang mga butang nga iyang gitaguan, ilang gikalot sila og gibato sila hangtod sa kamatayon. Kini usa ka makahadlok nga hukom. Kini nga istorya makita sa Josue 7:20. Palihog basahin ni unya. Ug day usa pa ka tawo si Gehazi, ang sulugoon ni Eliseo. Kung inyong tan-awon sa ikaduhang hari 5:20, inyo makita ang istorya ni Naaman. Si Naaman usa ka commander sa kasundaluhan sa Aram. Adunay sangla siya. Apan de usa ka batang babae nga Israelinhon nga nabihag ug nag-alagad sa asawa ni Naaman. Gisultihan niya ang iyang agalon nga babae mahitungod sa propeta sa Israel. Sa ikaduhang hari 5:3, ug siya miingon sa iyang agalon nga babae, asa man ni paadto ang akong Ginoo, mahauban sa manalagna nga ato sa Samaria, nan mamaayo siya sa iyahang sangla. Apan siya desperado kaayo nga dili niya mabaliwala bisan ang mga pulong sa ulipon nga babae. Kini nag-ingon nga adunay usa ka propeta sa Israel ug siya mituo. Busa sa pagkahibalo ni Naaman, iyang giuban ang iyang mga alagad ug nagdala og mga gasa ug gipangita si Eliseo. Siya usa ka gamhanang leader sa militar sa Aram. Apan sa pagdungog ni Eliseo nga miabot ang kapitan, wala man lang gani siya mugula sa pagsugat kaniya. Hinunua, iyang gipadala ang iyang sulugoon aron sa paghatag og mensahe.
Ikaduhang Hari 5:10. Lakaw o maghugas ka dito sa Jordan sa makapito o hiulian ka sa imong unod ug ikaw mahinlo. Busa, nasuko si Naaman. Ani akaron ako nagunahuna nga siya sa pagkamatinuod mugula ngani kanako og motindog og magatawag sa ngalan ni Jehova nga iyang Dios ug magawarawara sa iyang kamot diya sa maong dapit ug pamaayo ang sangla. Apan ang manalagna wala man lang mugula aron sa pagtan-aw kaniya. Hinunua, nagpadala siya og mensahe pinagi siyang sulugon. Lakaw, kaligo dito sa suba sa Jordan. Ikaduhang Hari 5:12. Dili ba ang Abana ug ang Parpar, mga suba sa Damasco, labing maayo pa kaysa tanang tubig sa Israel? Dili ba ako magapanghugas nini ug mamahinlo? Nasuko siya og miingon. Naghunahuna ka ba nga mianhi ako dinhi tungod kay wala kami mga suba? Giinsulto niya ang kasundaluhan sa Aram. Og tungod ana, nisuway siya og pagbalik. Dako na untang sayop kung nibiya na lang siya sa ingon apan ang iya mga alagad misulti og miingon. Amahan ko kung ang manalagna nagsugo kanimo sa pagbuhat sa dakong butang, dili mo ba kini pagabuhaton nanhain ang labing maayo? Kung siya moingon kanimo panghimasa o mamahinlo ka. Nganong wala man nimo buhata ang iyang gisulti? Unsa kalisod ang pagtuslob sa imong kaugalingon sa suba sa Jordan sa makapito ka bisis? Ang mga sulugoon miingon si Naaman, nasayod kamo, aduna kamoy punto. Busa nakadesisyon siya nga sulayan kini, nituslob siya kausa. Wala yung nahitabo. Ituslob siya pag-usab, mao gihapon ang iyahang sangla lagmit nga mas ni grabe, nihubag o makalilisang. Sa diya nga siya hapit na mohunong, sila miingon, sige kausa na lang, kausa lang, 7 ka bisis kinahanglan, miingon siya. Sige, buhaton ako. Og unya, busa siya miadto o misugmaw sa iyang kaugalingon sa makapito dito sa Jordan. Sumala sa gipamulong sa tao sa Dios ug ang iyang unod nahiuli pag-usab sama sa unod sa diutay na bata ug siya nahinlo. Ang Dios gayud ang nag-ayo kaniya. Busa si Naaman mibalik ang Eliseo ug miingon, salamat, giayo mo ako sa akong sangla. Unya misulay siya sa paghatag kang Eliseo sa mga gasa nga iyang gidala, ingong timaan sa pagpasalamat. Busa karon ako naghangyo kanimo, dawaton mo ang usa ka gasa sa imong alagad. Apan si Eliseo nagdumili sa pagkuha sa bisan unsa. Apan siya ingon nga si Jehova buhi sa kansang atubangan ako mitindog, ako dili mo dawat sa bisan unsa. Og siya gipugos siya sa pagkuha nini, apan siya nagdumili, bugos siyang gisalikway kini. Og si Naaman mingon, kung dili ako naghangyo kanimo, ipahatag sa imong alagad ang duha ka karga nga yuta nga naa sa mula. Kay ang imong alagad sukad karon dili magahalad sa halad na sinunog ni paghalad sa laing mga Dios apan kang Jehova. Nasayod si Eliseo nga bisag naayo si Naaman sa iyang sangla, dili siya makaalagad sa Dios. Tungod kay gikan siya sa nasod nga nagsimbag mga Dios-Dios. Sa pagbiya ni Naaman, si Gehazi, ang sulugon ni Eliseo, nakakita sa mga gasa o nakahuna siya. Sayang, ang dili mo pagdawat niini, nagunahuna siya nga mahimo niya kining kwaon o tipigan alang siyang kaugalingon. Busa siya sa tago, misunod kang Naaman. Milakaw siya o gamay. O siya miingon kaniya. Og siya miingon, ang tanan maayo. Ang akong agalon nagpaanhi kanako nga nagaingon, tanawa, karon may nahianhi kanako gikan sa kabungturan sa Ephraim, 2 ka mga batanong lalaki. Sa mga anak sa mga manalagna, tagi sila, ako naghangyo kanimo og usa ka talento nga salapi og 2 ka ilisan nga sapot. Sumala sa iyang tinguha, iyang gikarga ang mga gasa sa mga mananap, human madawat kini, gitaguan ni Gehazi ang mga butang sa iyang balay. Nasayod si Eliseo sa tanan. Diin kagikan Gehazi ug siya miingon, ang imong alagad wala mulakaw sa laing dapit. Panahon ba karon sa pagdawat sa salapi ug sa pagdawat sa mga sapot ug mga kaulibuhan ug mga kaparisan ug mga karnero ug mga baka ug mga alagad nga lalaki ug mga babae? Busa ang sanla ni Naaman motakod kanimo ug sa imong kaliwat sa walay katapusan. Busa ang sangla ni Naaman gipasa ngadto kang Gehazi ug siya nahimong puti sama sa niebe. Busa si Akan ug Gehazi parehong mga pananglitan sa mga tawo nga gitunglo tungod sa ilang kahakog. Sa bagong tugon sa libro sa mga buhat, makita nato ang istorya ni Ananias ug Safira. Ang mga unang Kristohano na baligya sa ilang yuta, mga balay o mga butang o gidala ang kita. Gipaingon kinsa ngadto sa mga tiil sa mga apostol. Ang naguna niini mao si
Barnabas. Nganuman, tungod kay ang mga unang Kristohanon nga tinud-anay nga nakasabot sa gugma sa Dios, mapasalamaton kayo nga andam sila nga isakripisyo ang bisan unsa alang sa Dios, bisan ang ilang kinabuhi. Apan kung makita ninyo ang Jerusalem nga napalibutan sa mga armado, hibaluang ang pagaguba ni hapit na. Lucas 21:20. Mao kining giingon ni Jesus. Hapit na bubungkag ang Jerusalem, ang adlaw nga ang Jerusalem nabungkag pinagi sa pagpadala sa usa ka Romanong sundalo aron pamatyon ang mga Hudyo nga nagpatay kang Hesus. Mao ang adlaw nga ang Israel nabungkag. Busa walay paglaom sa Jerusalem. Apan kung makita ninyo nga gilibutan sa mga sundalo ang Jerusalem, masayod kamo nga ang iyang pagabungkag hapit na. Kung gusto nilang mabuhi, kinahanglan nilang muikyas gikan didto. Muikyas dayon nagpasabot kini nga kinahanglan nilang ibaligya ang ilang mga balay ug yuta sulod sa Jerusalem. Sa buhat o Acts 4:35, o gibutang nila kini sa tiil sa mga apostol o gipanghatag sa matag usa. Sumala sa panginahanglan sa bisan kinsa. Walay bisan kinsa nga nag-antos kanila. Ang kini mga pulong makita sa Acts chapter 4. Sa niadtong panahon, gipamaligya usab nila Ananias ug Safira ang tanan. Tungod kay si Bernabe ang nag-una niini. Gisunod sa tanan ang iyang gibuhat. Apan nagtuo sila nga sobra na ang paghatag sa tanan. Busa sila nagisgot sa usag-usa. Itago nato ang gamay para sa tong kaugalingon. Kinahanglan nato kini aron mabuhi. Sakto. Buhaton nato kana. Busa samtang ang uban naghatag sa tanan, tago nilang gitago ang pipila. Apan naibaw-an kini ni Pedro. Ipangutanan niya si Ananias, mao ba kini ang kinatibuk ang kantidad nga imong ginadawat alang sa yuta? Oo, mitubag siya. Gidala na nako ang tanan. Sa Acts 5:3, nganong nagpadani ka kang Satanas og nagpasipala ka sa Espiritu Santo, namakak si Ananias og nahugno nga patay. Mingon si Pedro. Sa Acts 5:4, sa wala pa kini maibaligya, dili kini nagpabilin nga imo, og sa pagbaligya nini, dili ba kini naghihapon sa imong mga gahom? Nganong giisip pa nimo ang butang kini sa imong kasing-kasing, wala ka nagpasipala sa mga tao, kundili sa Dios. Sa wala kini mahibal-i, miduol si Safira. Sa Acts 5:8, mingon si Pedro kaniya, isulti ka nako kung gibaligya ba ninyo ang yuta sa ingon adto nga kantidad? Mingon siya, oo, sa ingon adto nga kantidad. Mingon si Pedro kaniya, nganong nagsabot kamo nga sulayan ang Espiritu sa Ginoo? Wala ka nagpasipala sa mga tao, kundili sa Dios. Acts 5:9, paingon sa 10, mingon si Pedro kaniya, nganong nagkasinabot kamo aron suwayan ang Espiritu sa Ginoo? Tan-awa, ana sa pultahan ang mga tiil sa mga naglubong sa imong asawa, ug dad-on kanila sa gawas, ug kalit siya nga nahulog sa iyang mga tiil ug namatay. Pagkahuman ini, unsa ka dako ang kahadlok sa mga tao, siguro nahuna-huna nila, dili kita maglimbong sa balang espiritu. Dili importante kung unsa ka dako ang iyang gihatag. Ang problema, kinakasala siya sa Espiritu Santo. Og sa Jerusalem, kung nagduwa-duwa sila o wala pa kini gibaligya, mamatay unta sila tungod sa ilang mga kabtangan o bahandi. Ngano nilingi ang asawa ni Lot og nahimong haligi sa asin samtang ang Sodoma ug Gomora nabungkag? Tingali nagunahuna siya kay ang akong seda nga sinina sa aparador. Niadtong higayuna, nilingi siya sa likod og nahimong haligi nga asin. Kung wala siya mga butang, mas hayon unta nga magpadayon. Ang mga namatay tungod sa ilang pagkadautan, gibaligya ni Judas Iscariote si Jesus sa kantidad nga 3 ka piraso nga plata og direkta nga nidiretso sa impierno. Pipila kaha sa mga tao ang naguba tungod sa pagkadautan karon? Kung ang usa ka tawo hakog sa bahandi, ang iyang kasing-kasing puno sa gugma sa kwarta o walay puwang para sa gugma sa Dios. Busa si Jesus mingon sa verse 15, mag-amping kamo o magbantay batok sa tanan nga pagkadautan. Kaya ang kinabuhi sa tao dili nakabase sa kadaghan sa iya mga kabtangan. Lucas 12 verse 15, mag-amping kamo o magbantay batok sa tanan nga pagkadautan. Giingon ni Jesus nga ang bili
paglaom o katuyuan sa usa ka kinabuhi dili makit-an sa kadaghanan sa kabtangan. Gisulbad niya nga ang kalipay o katuyuan sa kinabuhi sa kalibutan wala nakasalig sa material nga bahandi. Sa Salmo number 62 verse 10 o Psalm 62 verse 10, giingon dinhi nga kung ang mga bahandi mo dagaya, ayaw ibutang ang inyong kasing-kasing ni ana. Kung ang mga bahandi mo dagaya, adunay panahon nga motubo ang bahandi. Apan gisultian kita nga dili nato angay ibutang ang atong kasing-kasing niini ug dili usab kita angay mabalaka pag-ayo kung kini motubo o makuhaan. Sa unang Timoteo 6:17 nag-ingon nga dili magbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Ang kwarta mahimo nga naa karon apan mawala ugma. Gitugutan sa Dios nga ang mga tao usahay modato o usahay usab mahimong pobre. Kinahanglan lang nato nga mabuhi sumala sa gihatag sa ato sa Dios. Ang importante mao nga mabuhi kita sumala sa iyang kabubuton. Dili magbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguruduhan nga mga bahandi. Ecclesiastes 5:10 nag-ingon nga kadtong nahagugma sa salapi dili matagbaw sa salapi. Ni kadtong nahagugma sa kadagaya matagbaw sa pagtubo. Apan unsa man ang giingon sa mga tao bahin sa bahandi, nagkinabuhi sila og hapsay. Sila malampuson. Kasagaran tan-awon sa mga tao ang adunahan nga usa ka malampuson og respetado nga tawo, samtang ang mga pobre tan-awon nga kapakyasan o ubos. Apan sakto ba nga sukdon ang pagkatao sa usa ka tawo base sa iyang bahandi? Sama niini, mingon si Jesus, kay ang kinabuhi sa usa ka tawo wala matingog sa pagkadagaya sa mga butang nga iyang ginabatunan. Ang tinuod nga bili sa usa ka tawo makita pinaagi sa klaro nga katuyuan o paglaom sa kinabuhi. Ang pagkinabuhi nga matarong sumala sa pulong sa Dios mao ang tinuod nga kahulugan sa hapsay nga kinabuhi. Sakto ba? Ang pag-ingon nga ang usa ka tawo nabuhi og maayo tungod lang kay daghan siya kwarta. Sayop nga paggamit sa mga pulong. Ang ingon ana nga tawo wala magkinabuhi og sakto kun dili nagkinabuhi sila sa sayop. Para sa mga Kristohanon, ang salapi usa ka butang nga angay kitaon pinaagi sa pagkugi, sa kaalam o pagpaningkamot. Kay ingon nga usa ka Kristohanon, daghan tag hinungdan nga importante sa paggamit sa kwarta. Dili nato kini gamiton alang lang sa atong kaugalingong kalipay. Kundili kinahanglan nato ang mga material nga butang aron makatabang og o makaluwas sa mga nawala nga kalag. Kita usab gitawag sa pagtabang sa pagsuporta sa atong maigsuon nga nanginahanglan. Kung tugutan sa mga tawo nga madala ang ilang kasing-kasing sa bahandi, mamatay ang ilang kalag. Kung usa ka baki mahulog sa imburnal, kini mamatay. Parehas ra usab. Kung ang usa ka tawo mahulog sa lungag sa kwarta, kini usab mamatay. Kung makakwarta ta, gawas nun ta sa pagdesisyon kung asa nato gamiton kini. Dili nato kini angay nga pugngan kaayo. Kabalo mo? Sa Ecclesiastes 5:13, Ecclesiastes 5:13, nag-ingon kini nga adunay usa ka malisod nga kadautan nga akong makita ilalom sa adlaw nga mao ang mga bahandi nga ginatipigan sa tag-iya niini alang sa iyang kadautan. Giingon nga adunay mga tawo nga nagbantay sa ilang bahandi sa paagi nga sa ulahi. Sila mismo ang masakitan. Ang bot ipasabot niini mao nga kung bantayan nimo ang imong bahandi sa sayop nga paagi, posible nga kini ang makadaot nimo sa katapusan. Nakadungog ko og usa ka istorya, may usa ka tawo nga hapit na unta makadawat sa iyang doctoral degree. Sa mismong adlaw sa iyang graduation, gikatakda siya nga makadawat og dako nga panulundon gikan sa iyang ginikanan ug magpakasal sa usa ka gwapang babae.
busa. Pagkahuman niya o dawat sa iyahang degree o sa dihang bibiya na siya. Unsa man iyang inyong una-una nga ang naitabo. Naligsan siya sa taksi og namatay. Nakadungog ko ani sa una. Karon unsa may gamit sa iyang degree para niya? Unsa may pulo sa tanang bahandi nga natigom? Nagplano siya nga magkinabuhi og murag nagdamgo nga kinabuhi uban sa usa ka gwapang babae. Pero nawala ra kining tanan. Dili ko sigurado kung hinumduman pa ninyo kini. Pero pipila ka tuig na ang milabay, misulay og landing ang usa ka Korean air flight sa Guam. Nakaadto nako sa Guam sa daghan nga gayon. Og usa ka butang akong nabantayan, kanunay nga sa tungang gabi muabot ang eroplano. Murag kana lang nga oras ang gihatag nila aron makalanding. Apan kadtong maong flight, samtang nagsuway og landing, may bangga sa bukid tungod sa sayop nga kalkulasyon sa piloto. Og tanan nga pasahero niini namatay. Siyempre, daghan og mga bagong kasal o mga turista sa maong flight, pero sa kadugayan nahibaw-an nga adunay diay usa ka pamilya nga sakay og matag membro sa maong pamilya sila kay namatay. Sumala sa mga report kadtong pamilya nagpuyo sa US sulod sa daghang tuig naningkamot og maayo og nakasinati og daghang kalisod. Ug sa ulahi, nakatigom og daghang kwarta mao nga ilang giingon, undangon na nato ang kakapoy mobalik ta sa atong kaugalingong nasod, mobalik ta sa Korea og magkinabuhi nga malinawon. Magbiyahe ta usahay sa laing nasod ug mag-enjoy isip usa ka pamilya. Ug ang una nilang biyahe mao ang pag-adto sa Guam. Ang tibok pamilya namatay. Kini gi-report sa balita. Wala bisan kinsa nga nakahibalo kung kinsa ang nakadawat sa ilang bahandi o unsay nahitabo nini. Pero importante pa ba kana karon? Mao, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon may tungod sa kaugmaon kay ikaw wala mahibalo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Gawaston kita sa paghimo og mga plano apan walay kasiguruhan nga kini matuman sumala sa atong gilauman. O mahitabo kini nga makahatag nato og kalipay nga atong gipaabot. Sa Juan 6:27 gisulti nga maghago kamo dili alang sa kalan-on nga mawala, kundi dili alang sa kalan-on nga magapadayon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan nga igahatag kaninyo sa anak sa tao. Gisulti nga ang kaluwasan pinagi sa pagtuo mao ang pagkaon nga nagahatod sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa dang gisulayan si Hesus sa yawa, siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw o grabe kaayo ang iyang kakapoy. Gisulti nga nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw. Apan wala ko kahibalo kung giunsa niya kini pagantos. Unya mipakita ang yawa nga manunulay. Kung ikaw mao ang anak sa Dios, Mateo 4:3, unsa man ang pasabot sa pulong nga kung gusto sa yawa nga si Hesus magduwa-duwa sa nga siya anak sa Dios. Kung ikaw gayud anak sa Dios, ngano man nga gigutom kaayo ka. Kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kini mga bato mahimo mga tinapay. Mateo 4:3. Himuan na lang ni nga pan o kauna. Unsa man ang gingon ni Hesus? Niana ba siya nga ay nakalimot ko? Siya mismo ang mingon nga ang Dios makahimo sa pagpabangon o mga anak ni Abraham gikan sa mga bato. Niana ba siya nga sakto? Dapat gihimo na lang nakugpan ang mga bato. Nakalimot gyud ko. Kabahin ani, dili. Nahisulat na. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Mateo chapter 4:4. Dili lang pisikal nga pagkaon ang gikinahanglan sa mga tao, kundi apil usab ang spiritual nga pagkaon. Dili kini sayop, apan dili kini maugyod ang insaktong giingon ni Hesus. Dili sa pan o tinapay mabuhi ang tao, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Kini tungod kay wala nila baluwi nga ang pulong ni Hesus. Si Hesus mo ang pulong nga nahimong unod. Ang buti pasabot nini mao nga ang isyu sa panginabuhi og pagkaon kay dili lang kini maoy labing importante. Apan ang pagtuman sa pulong sa Dios mo'y tinuod nga importante. Kabalo ba mo? Sa Juan chapter 4 sa miagi si Hesus sa Samaria, si Hesus kay kapoy kaayo, giuhaw, gigutom, busa ang mga tinun-an miadto sa baryo aron mopalit og pagkaon og mibalik ang Hesus. Miingon sa verse 31, niining higayuna ang mga tinun-an nagampo kaniya, nagaingon, Rabay, kumaon ka, apan siya miingon kanila, ako adunay kalan-on nga pagakanon nga wala inyo hili. Busa ang mga tinun-an nag-ingon sa usag-usa,
May tao ba nga nagadala kaniya og pagkaon? John 4:31-33. Wala. Wala siya mukaon bisan unsa. Nangayo siya tubig sa babayeng Samarianhon, apan nakalimot siya tubig ug midagan siya paingon sa lungsod sa Samaria. Apan ang gisulti ni Jesus, si Jesus mingon kanila, ang akong kalanon mao ang pagbuhat sa kabubuton sa nagsugo kanako ug ang paghingpit sa iyang buhat. John 4:34, ang pagkaon ni Jesus mao ang pagbuhat sa kabubuton sa amahan nga nagpadala kaniya. Ug pagkahuman o sa pagtapos sa iyang buhat. Maigsoon ang atong tumong dili kay ang paghibalo sa daghang butang sa kasulatan. Kung daghan man ta og nahibaluan, kinahanglan usab nato kini sundon ang iyang pulong. Ang pagsunod sa pulong moibot pasabot niya sa pagkaon. Mao nga sa Job 23:12 nagingon didto, ako wala mosibo gikan sa sugo sa iyang mga ngabil. Gipakamahal ko ang mga pulong sa iyang baba labi kaysa kalanon nga kinahanglan. Job 23:12. Giingon usab ni Job nga ang pagsunod sa pulong nga gikan sa baba sa Dios mas bililhon pa kaysa adlaw-adlaw nga pagkaon alang sa lawas. Ang atong kinabuhi angay nga kinabuhi nga nagsunod sa pulong sa Dios. Ang pagkabot og daghang butang importante. Apan ang kahibalo o ang paghibalo lang dili pagkaon. Ang pagsunod. Kung imong sundon kini, mahimong imo kini. Sa dato nga lalaki nga nagtigom og daghang bahandi, gisulti ni Jesus, buang-buang. Sa karon nga panahon, dili lang kini bahin sa pagtanom o pagtukod og dagkong bodega. Apan bahin kini sa mga tawo nga nagmalampuson sa ilang negosyo. Mga tao nga nagkita pinaagi sa stock investment o real estate. Kung makatigom na sila og igo alang sa ilang kinabuhi, moingon sila, karon magkinabuhi ta nga komportable. Ingon usab niini ang gisulti sa dato nga lalaki, pamahulay ka, kumaon, uminom og maglipay. Pamahulay ka, kumaon, uminom og maglipay. Tungod ba kay nagtigom siya og daghan, makapahulay na bagyod siya? Mas labaw nga importante kaysa physical nga kapahulayan mao ang kapahulayan sa kasing-kasing. Kapahulayan para sa kalag. Ang pagsulbad sa kahimtang sa kalag mas importante kaysa lawas. Dili lang ang kaluwasan sa kalag, kundi ang pagpuyo usab pinagi sa pulong sa Dios. Kini mao ang tinuod nga kapahulayan sa atong kalag. Giingon sa Ecclesiastes chapter 3 verse 11. Gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Ngani aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga nahimo sa Dios. Dili lamang gitagan sa Dios ang taong espiritu, apan usa ka espiritu nga nagtinguha sa walay katapusan. Naningkamot ang mga tao nga makabot ang kalipay pinagi sa mga butang nga makita sa mata, material ug pisikal nga mga butang. Apan sa mga butang nga kini, dili malipay ang espiritu. Adunay kalipay sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kalipay sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini usa ka grasya gikan sa Dios nga makakaplag kita sa tinuod nga kapahulayan pinaagi lamang sa grasya. Busa sa mga tao nga naningkamot nga makabot ang kapahulayan para silang espiritu gamit ang bahandi sa kalibutan, mingon ang Dios, buang-buang. Ang atong espiritu gimugna sumala sa dagway sa Dios, kini malipay pinagi sa kinabuhi nga walay katapusan og himayawong paglaom. Busa gingon pod sa John 5:24, sa pagkamatuod nagingon ako kaninyo, nagapatalingog sa kong pulong o nagtuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan. O dili pagahukman sa silot, kundi may agi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Pagkahuman nato maluwas, dili na kita moatubang pag-usab sa paghukom. Mibali na kita gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sama sa pagbalhin sa tren nga padulong sa impierno ngadto sa tren nga padulong sa langit. Ang atong espiritu dili malipay pinaagi sa kalibutanong kahibalo, kalipay o kasikatan. Ang usa ka naluwas dili
makakaplag og tinuod nga kalipay sa mga butang nga ingon niini. Ang mga makasasala nga mubiya sa Dios dili makabaton og tinuod nga kalipay, kalinaw o kapahulayan sama sa ato. Ang naa nila mao ang kahadlok sa hukom sa Dios. Kagahapon nakita nako sa TV ang usa ka programa nga naguluhan More Beautiful Than Heaven sa GTBC Weekend Drama. Apan wala ko nakita didto kung unsa kanindot ang langit. Ang tanan didto bahin sa impierno. Wala pa ko kakita nga anay drama nga sama ato ang mga tawo moadto sa impierno tungod sa ilang mga buhat. O aduna didto lain-lain nga impierno. Nay nisulti, nagpatay ka. Ingon ang usa, wala ko nagpatay. Gipatay nimo ang bata sa muntian. Mao nga mamumuno ka. Oh, namakaka dili ba? Kung moingon ang abogado, ayaw pagpanikas unya musulti sila, dagan na kayo higayon nga namakaka sa pagpanalipod nila. Gingon nila, pugni ang imong dila. Makahadlok gid kaayo sa atubangan anang paghukom kay walay bisan kinsa nga makapamakak. Ang matagbuhat hukman sa usak-usa o pagahukman ilabay sila diretso sa impierno sa nagdilaab makalayog asupre. Murag tinuod gyud kaayo kini. Hinaot nga makakita pod ang uban ana. Kinahanglan nga masabtan sa mga tawo kung unsa kahadlok ang impierno. Sakto ba? Para sa mga nag-ingon nga asa man ang impierno. Pero unsa man nila paghimo ana nga drama, basin wala nila paminawa ang atong sermon. Bisan pa man, nindot kaayo ang ilang paghimo. Angay gid ninyo kining tan-awon pod. Gisulti usab sa Biblia nga ang paghukom base sa buhat sa matag usa, sumala sa ilang mga sala. Sa tanaman sa Eden, didto ang kahoy sa kinabuhi. Nga kung mukaon ka sa bunga niini makadawat ka og kinabuhing walay katapusan ug ang kahoy nga kahibalo sa maayo ug dawtan nga nagadala og kamatayon kung mukaon ka niini. Apan gitintal sila sa yawa nga miingon, sulay lang, dili ka mamatay. Dili man gid ka mamatay kung mukaon ka niini. Mablihan ang imong mga mata o makabaton ka og kaalam. O nagsilos ra ang Dios kay bisan mahimong sama kaniya, mao nga giingon niya nga ayaw kauna. Sige na, sulay kini ang babay adunay huyang nga kasing-kasing. Og sa diyang gisulti sa Dios ang sugo kay wala pa mabuhat ni Eva. Kay wala pa mabuhat si Eva, nakadungog lamang siya sa sugo gikan sa iyang bana, mao ngang huyang gihapon na iyang pagtuo. Mga siya miingon agig tubag sa pulong sa Dios. Apan sa bunga sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman, miingon ang Dios, dili kamo magkaon ni ana bisan maghikap ni ana aron kamo dili mamatay. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini mamatay ka gayod. Apan kung walay hugot nga pagtuo sa pulong sa Dios, dito moabot og motintal ang yawa. Moingon siya, sulay kini, dili ka mamatay. Lamian kayo kini, mabuka ang imong mga mata og makabaton ka og kaalam. Sultihan ko ikaw, kana kini. Og iyang gisulayan pagkaon kini. Sa diyang gitintal siya, og sa nakita sa babae nga ang kahoy maayo, nga kanon nga kini makalipay sa mga mata, o nga ang kahoy takos tingwaon aron makahimo anedmanon kaniya. Oo, mikaon siya, umingon siya kang Adan. Hani, sulay kini. Unsa man kini hani? Abunga sa kaybalog, maayo og dawtan. Unsa? Dili ba mingon ang Dios nga kumukaon ka mamatay ka? Ang babae mingon. Unya unsaon man ako? Basin mamatay ka. Kung mamatay ko, unsaon nimo papakabuhi nga maginusara? Mamatay man ta o mabuhi, basta mag-uban ta. Palihog kaon. Busa, naluya ang kasing-kasing ni Adan ug niingon siya, sige, buhaton nato. Mao nga nikaon siya. Kung ang yawa diretso nga miadto kang Adan, si Adan dili unta mapukan. Apan siya nahulog tungod sa iyang matahom nga asawa nga si Eva. Nakita ninyo, maninintal ang yawa. Pinaagi kang Eva, ang tinuod nga tumong sa yawa mao ang mapukan si Adan. Unsa ka kung wala mo kaon si Adan? Simple ra, mamatay si Eva og si Adan tingali hatagan og bagong asawa. Bisan pa niya na ang yawa nakahimo sa pagpakaon kanila sa bunga sa kahibalo sa maayo ug dawtan.
Ang yawa nagpadayon sa paggamit sa mga butang sa kalibutan aron sa pagpalinga sa mga tawo gikan sa espirituhanon nga mga butang ug aron sila makalimot sa pagantos sa kalag pinaagi sa paggamit sa makita nga kalibutanon nga mga butang. Ang mga tawo adunay espirituhanong mga panagsumpaki ug nagtinguha sa espirituhanon nga mga panalangin apan si Satanas naghimo kanila nga dili maghunahuna bahin niini. Ang laraw sa yawa mao ang pagsulay sa pagtabon sa kakabos sa kalag sa mga butang nga kalibutanon. Ang mga tao nagtinguha sa pisikal, kalibutanon, o makita nga mga butang. O naningkamot nga matagbaw niini. Apan, nahulog sila sa limbong ni Satanas. Kini mao ang kalaglagan. Naibalaan ba nimo o naibawaan ba ninyo si Faust nga gisulat ni Goethe? Si Faust nga gisulat ni Goethe, miadto ko sa balay nga gipuy-an ni Goethe sa Germany. Na siya asawa og hinigugma. Na sila picture sa balay. Siya usa ka talagsaon nga tawo. Apan sa akong una-una nga si Faust ang iyang monologo. Busa, gibasa nako ang libro. Simple ra ang istorya. Si Faust, usa ka eskolar, nagtuon siya sa tibuok niyang kinabuhi og natigulang. Karon, miabot na ang yawa. Ug miabot ang yawa. Ang yawa miingon, Faust, nagtuon ka sa tibok nimong kinabuhi o karon tigulang ka na. Pagkaalaot nimo nga tawo, kung naminaw ka palang unta kanako kaniadto, gihatag ko unta kanimo ang tanang maayong butang sa kalibutan. Nahimo ko ikaw nga batan-on pag-usab sa wala madugay. Nakahimamat ka og usa ka gwapang babae o maminyo kaniya. Gitagan ko ikaw og daghang mga talento aron ikaw mahimong dautan apan unsa ang imong buhaton sa usa ka kalinaw. Apan tagaan tika og usa kondisyon, kung mamatay ka, ihatag nimo kanako ang imong kalag. Ihatag nimo kanako ang imong kalag. Mao nga si Faust mingon, okay, og gipirmahan niya ang kontrata. Unsay nahitabo? Siya kay nahimong batan-on pag-usab. Iyang gipirmahan ang kontrata nila sa yawa og nibata siya pag-usab. Og di usa ka gwapa nga babae nga mipatay sa iyang bana og nakigminyo kaniya. Og siya adunay talento sa pagpangitag kwarta. Og siya adunay daghang kwarta og nabuhi og maayo. Ang yawa miingon nga inig kamatay niya, kuhaon niya ang iyang kalag. Og sekreto ang mga misunod. Basahan ninyo ang Faust ni Goethe. Katawanan kini. Medyo lisod sabton ang sulod. Gibuhat kini sa yawa. Ihatag ko kanimo ang tanan sa kalibutan. Sa imuha, maminaw ka sa ako. Basta kung namatay ka ha, ihatag ka nako ang imong kalag. Ang tumong sa yawa, mao ang pagkuha sa imong kalag. Mao ka na ang tuyo sa yawa. Busa sa Proverbio, chapter 23, Proverbs chapter 23, adunay lami nga pagkaon nga giandam si Satanas. Busa, giingon sa Biblia, ayaw pagtinghua ang iya mga lamiang pagkaon sa nakita mo nga sila maoy malimbungon nga makaon. Katong kinsa malimbungon niini o malimbungan niini, mawad-an sa ilang mga kalag sa walay katapusan tungod sa mga laraw sa yawa. Sa Psalms 49 verse 6 paingon sa 7, silang mga nanagsalig sa ilang katigayunan o nangandak sa ilang kaugalingon diya sa kadaghan sa ilang mga bahandi. Walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi sa pagbawi sa igsuon.
Mao nga giingon sila na nagsalig sa ilang katigayunan ug nangandak sa ilang kaugalingon diha sa kadaghan sa ilang mga bahandi. Walay bisan kinsa kanila nga makahimo sa bisan unsang paagi sa pagbawi sa igsuon ni maghatag sa Dios sa usa ka tumbas alang kaniya. Sa Job 21 verse 7, nganuman nga ang mga daotan nagpadayon sa kinabuhi, moabot sa kagulangon, oo, magatubo sa dakong kagahom. Oo, adunay daghang tao, mga daotang tao nga nabuhi og maayo sa pagkinabuhi diri sa kalibutan. Sa Salmo 73 verse 3, kay walay mga kahapdos ang ilang kamatayon. Sa Job 21 verse 13, ang ilang mga adlaw ilang pagagawion sa pagkaadunahan. O sa usa ka pagpilok sila mangadto sa Sheol. Sa kalit, sila moadto sa imperno. Sa Proverbs 21 verse 4, ug ang usa ka palabi-labihong kasing-kasing, bisan ang lamparahan sa daotan sa laman. Ang daotan mawala, apan siya mapuno. Usa ang kahupnganan sa daotan, mo'y usa ka sala. Ecclesiastes 7 verse 4, ang kalipay, ang kasing-kasing sa hakog, anaa sa balay sa kasubo, apan ang kasing-kasing sa mga nasud, anaa sa balay sa kalipay. Mga buang-buang ang mga tao nga moadto sa balay sa udyaka ug mukaon, moinom ug mag-awit sa tibok adlaw. Nganuman, wala sila mahibalo sa kasubo sa ilang mga kalag. Wala sila maghunahuna bahin sa kamatayon. Apan nganong ang kasing-kasing sa manggialamon anaa sa balay sa pagbangutan? Kay kung naata sa balay sa pagbangutan, ang pamilya naghilak ug naghunahuna sa namatay. Sa diha ang mga naluwas moadto sa lubnganan, sila maghunahuna mahitungod sa kamatayon ug ang dili luwas naghunahuna nga sila usab siguradong mamatay sa usa ka adlaw. Kung maghunahuna sila sa kamatayon, gusto usab nila nga maluwas. Busa, walay kapuslanan ang mga hari, mga presidente ug mga bantugan ug gamhana mga tao niining kalibutana. Sa diha nga sila sa kalit gitawag sa Dios, sila mobiya sa tanan, sa luyo ug moadto. Daghang bantog nga mga tao, ilado nga mga tao na nga matay, imbis maghunahuna nga patay na sila, angay natong hunahunaon kung asa sila miadto. Ang problema kay dili ang kamatayon, apan unsa ang mahitabo pagkahuman. Sa ako nang giingon, nahurot na nga atong oras. Mohunong nako. Pero daghan pa kog isulti unta. Ang uban mo ingon nganong dugay man kaayo, mao nga mohunong nako. Karon dili kita may sama sa dato nga buang-buang. Okay ra ba? Wala ko maingon nga dili mangita og pagpanginabuhi, kun dili nga kita kinahanglan nga makugihon nga mangita og panginabuhi og gikan sa salapi nga atong kinitaan, ang mga Kristohanon kinahanglan nga mogamit niini alang sa daghang mga butang nga maayo. Usa kinahanglan kitang maningkamot og magkinabuhi nga matud-anon. Magampo na ta. Among maluluyon nga amang Dios, ang salamat sa imong pagbulag kanamo gikan sa daghang tawo sa kalibutan ug pagluwas kanamo. Salamat sa paghatag kanamo sa kinabuhing dayon ug sa may mayaong paglaom sa pagsulod sa imong gingharian sa langit. Karon kami nga nakadawat sa kinabuhing dayon ug paglaom bikan sa Ginoo, palihog tabangi kami nga dili masamok sa walay pulos nga mga butang sa kalibutanon samtang buhi pa kami. Og dili makinabuhi sumala sa mga tingwa sa unod kundi magkinabuhi lamang alang sa kabubuton og himaya sa Dios. Busa palihog unhi kami aron makabarog kami sa tubangan sa Ginoo nga hapit na moabot sa dili pa madugay nga walay hinungdan nga kaulaw o dili kami masaway sa tubangan sa presensya sa himaya. Mo kini among giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.